No, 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 no. Welcome back to my YouTube channel. So today's video ay magligo, mga ligo. Grabe gid akong vlog guys. Sige ra lamig kaligog dagat cha. So karon mga ligo may with my family because we're kami mother nature kay ni ari dire sa dinginan. So where's the sun? Cha. Nag-shades pa ko bara kog correct. So mga to mig sa sikaya bra ko problema adto. Pero mga to na lang yun may kay ni kalitra ni wag yapon mi ganina raming pankuan din Domingo man, so mga dumi sa sikayab. Let's go, samahan niyo kami with the kids kay Ginoo ko luoy pug gani ako mapagmangkon nga taon ka ligog dagat. Char. So see you on the beach. Ginoo ko sa limid. Ala Ginoo ko sa limid sa nanay. Ginoo ko mga bata. Kuya! No, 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 no. Ligo na kuno pero nagiya-iyag. Usa naman ning napoy ni tago sa dagat. Adlok mainitan. Tapoy dito sila. Tapoy yung ganap ninyo yung duha diha. Hala Ginoo Lisa. Tumbling diha kay agbughat. Hola. Tara guys, ang mga pamangkin sa over there, naligo nami. So, nandito na kami sa Sikaya Beach. Char! Nara sila dira. Mato ko sa dagat. Give it up now. Blow you in the air. Give it up now. Mag-swimsuit yung garon. Hasol ka, gitawag pag yung kunila kay magpa-picture. Hindi mo kaligog, di magpa-picture. Char! Galota kay. Mura ni maligo, bang mahadlok maitom. Ya, kumusta ang ligo, ya? Ya, ligo ka, ya? Naligo ka? Ya, naligo ka, ya? Baligin mong mga Kaysa Kuya Nigel pa-picture pa dyan hulat daw mo kay Gibi what video din ko ni mo ko soon. Woi.
inyong apil. Mga 1,000 po nilang mga say hi. Guys, akong buna. Mga 1,000 po ninyong picture. Nalagom na ko. Nagkaon. Daple na. May serbato, lumilom lang pero hungit na. Luya po ni muluyo po ni mga iruwa oy. Na sila niya ako rin na gasigira kong picture. Hi guys. Hi guys. Manat Liz. Nangunsa ka Liz? Hi, Ginoo. Init bala. Unsa na Liz? Karning baboy. Baboy nga. Asa ka mo gikan kung pili nga lingin? Maskara. Maskara? Dap, pinanom dap pili. Nagulat na siyang tanduay. Wala dyan may balon. Mura yung taon niya among balon, ginamos. Among balon, ginamos na yung taon. Gipusil, ginamos nga sinilian. Ginamos nga sinilian. Gipusil. John! Ewan ka diya? Tagay? Ayaw lang. Ay lagi. Gaya mas tanduay. Ambot, asa to na malit. Narag taon mi nagyaka diri sa balas kay wa man mi nga cottage kay napuno ang mga tawo. Pagulat daw diha kami. Tapoy na. John, hubog na ka John? Maya in town les. Balinis mami. Balinis mami. Ano karon na ko kay noon ron. So guys, mga unta diri rami sa daplin sa balas na nagyaka rami diri. Mga una ta. Diri ra taon mi sa kuan nagyaka-yaka. Lelen. Dagan kay naligo karon guys. Puno kayo ang Kuan Beach. Guys, mag-uli na lang mi wa po paligo. Ang mga bata mura nag mga ilabo agis ka init. Ay ulan malaigo ani. Tama ligo ka dito. Init kayo eh. Isa guys, maligo na. Grabe kay init. Mura jud ko aning kuan masunog na pud akong mapa sa nawong ani. Mato na sa dagat. Namalas siya no. Oh guys. Hi. Hi again. Maligo na kami sa dagat. It's a
kuanas tubig. Uy, nalagom na. Init kay guys. Naitayo guys. Nalibang Sakit lagi akong paa. Imagine ako na feel ang katugnaw kay init kaayo ang tubig. Murag masunog na pud akong mapa ani sa nabong. Agoy akong bunak lang. Kasi buna. Kani. Hala, kay rubber boot. Atong sakyan ang rubber boot. Atong rubber boot. No, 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 no. Kaya atong rubber boot. Ayan. Hi. Hi guys. Oh. Inani maligo ang di kawalo mo lang oy. Magtugsaw-tugsaw ra and everything. Grabe. Grabe na ito bol. Ayaw balura. Ayaw balura. Mabasa kong kuan video na. Ay lalom na kayo. Grabe. Lalom na kayo. No, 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 no. Alaring kai. Alaring kai. Yak. Yak. Kulbahan na ako, biste. Kulbahan. Amin na pagkae. Amin na pagkae. Yak. Yak, ugawa. Yak! Hindi na ko guys. Grabe, bura na kong ilabo. 30 minutes sa kusdagat, bura na kong ilabo. Char. Ala ba? Kuha po kay ala pula na kay Dudong. Nasunog na ang lawas. 2 hours later. Guys, pangasa na. Ang uli nami kay bura namig na nga, bura namig mga ilabo. So that's all guys. Thank you for watching. Please subscribe this channel. Nasunog na akong mapa. See you on the next vlog. Bye for now. Thank you for watching.